sa atong balita kay quote-unquote, you lack intelligence. Kini ang nahimong banat ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon. Bato ka Vice President Sara Duterte, good kini sa unang pasangil sa bise nga kulang sa intelligence fund ang gobyerno. Maong dunay kaso sa pagpamusil sa tunghaan sa Tacloban. Gipasabot pa ni Gadon nga ginagamit ang intelligence fund alang sa mga enemies of the state o rebelde ug dili aron bantayan ang matag usa nga Pilipino. Ato paminawan ang tipik sa pamahayag ni Secretary Larry Gadon. Ano? Intelligence? Ang intelligence, ginagamit yan doon sa mga enemies of the state, doon sa mga rebelde, hindi doon sa mga bata. No? Alangan naman na lahat ng mamamayan, babantayan mo isa-isa yan kung anong gagawin. Hindi mo ba naisip yon? Ang tipik sa pamahayag ni Secretary Larry Gadon. Ning pagsibya wala pa'y reaksyon ang Vice Presidente sa pamahayag ni Secretary Gadon. Tatak RMN.